Hello everyone, good afternoon. It's October 31, the last day of the month sa October. Welcome to my vlog. It's Adele Gomez. Ni Anasad ko sa may local Casillas. If I'm not wrong, if I'm not mistaken, kay mauman daw ko nung nagdiri-dapita. Actually, unahan ni sa ako ang gikuhaan sa unag aghapon og video akong gi-upload. Unahan ni siyang area dapit na ni sa may rest house. Kita mo tong balay dito. Rest house ko no na sa Mayor sa Mandawi City. Then naamin diri dapita kay naabot mami diri kagahapon but wala mi ka vlog diri dapita kay nagdali mi. So ibalik mi karon nga adlaw, it's October 31 no, ibalik mi diri nga adlaw para lang maka-vlog kay ganahan kay ko sa dapit sa mga views diring dapita. Oh, actually gahapon na miss jud ko ani kagahapon. So nibalik mi diri para lang maka-vlog. So pakita na ko na ay mga tao dito nag-ayos sa motor, na ay nag-date-date, na ay nag-jogging-jogging. Peaceful kayo diri nga area guys kay wala kayo to kay bukid naman gani siya. Bukid-bukid na gyud ni siya matakita. So kinahanglan kun mari ka magsakyanan ka, dito pwede magmotor ka, okay kayo kay makasuba ka. Kuan man diri makatungas gyud kay taas-taas naman siya. Musaka ko diri dapita guys aron makita ninyo kung unsa ang view diri sa taas. Mawaw na wow jud mo guys. Ya lang ka ba na? Nagkota kong bana sa ubos. Oops. Tan-taran! Yehey! Welcome diri dapita. Nindot kaayo ang views guys. Ganiha unta, plano na mo, ganiha untang buntag para makita na ko ang sunrise. Kay taas naman guni nga bahin. Pero kay wala man good adlaw ganiha nagpakita. Ay, kay hibaw na ka sa sitwasyon na to karon diri sa Pilipinas nga may bagyo baya sad sa ubang parte sa atong nasod. So hopefully okay lang, ma-okay lang tanan, mawa lang tanang bagyo. So wala good nag sunrise kina wala magpakita ang haring adlaw. So karong mga alas 10, kaniya mga alas 10 hantod pa ingog hapon nagpakita ng adlaw. So nakahukom ko nga kung ani migbalik diri. So look at that. View. Banindot kaayo. Kung sa kanindot dito dapita. So nianak gyud ko nga mabalik ko diri gahapon kay wa pa mi gadali gahapon. Udto naman sa gudto nga dito midtong sa Dasaira. Mo maka-vlog ta ko diri ba nagdali man gyud mi. So diri nga area guys, kun ari na kuno ta paingon dito jud. Paingon jud dito is paingon daw kuno na og saksak paingon sa tuo. Di na sila ingdan paingon sa wala mauna kuno na ang parapit post. So dili kay ko kadungog ko sangan sa lugar pero wala pa jud ko so far nakaadto dito. Kadungog lang ko ana nga lugar kung mauna siya. Pero wala ko kaadto. Hopefully makaadto ko ditong dapita guys. Encourage ako sa mga madong adto mi dito kay dili maguguing taon hinglaan. Karon lang nga nag-vlog ko. Aktibo ko sa YouTube. Aktibo ko sa akong YouTube channel. Mora ni nga naksigi ko og lag kay ang content na ako is traveling man sad. Although ang akong traveling is madadara ba og dili ingo nga traveling magkuan jo by plane or by boat or unsa na siya dihang dapita. Diri lang sad sa lugar lang sad sa Cebu. So mas okay kaayo. Hopefully makakita ka jud kog laing mga laing mga lugar nga akong maadtuan nga nindot kaayog view. So dito dapita is saksak dayon Talamban, Pitos. Hopefully makaadto mi dito kay ako ba sa ginanggipanganday nga makaadto mi. So diri ko na mao ko na siya diha ang Ligran Heights guys. Ana siya dapita. Okay na. So nindot kaayo og tingog mo ang gilahang mga kinis sa mga langit. So, murag peaceful jud kaayo ang dapit. Wala kaayo yung mga saba, mga tuktugaok ra sa manok ang imong mabati. Yan ay mga tingog sa motor ginagmay kinamay na nag-ayo dito sa ubos nga bahin. And dito pud na side makita sa nimo sa atbang
mao na siya guys, diba? So super kanindot pagkataning nature lover tanong ma-appreciate kita sa mga butang nga gihatag nato sa kinaiyahan. Grabe jud kanindot sa lugar, I swear, grabe jud kanindot. So diri guys, kung magabi siguro, I'm sure nga mingaw gud siguro kaayo ni ug wa na sa siguro kay mag-agian kay diri napita good is naataas man siya nga bahin. So siguro ang mga gilang diri katulang nga siguro'y mga sakyanan or maghabal-habal ari diri napita kay although na may mga balay sa mga kilid-kilid, but anaog na ko guys, but kanang layo jud siya. So dapat gud na sila sakyanan kay layo na gid siya mabahin sa Mandaue. And hopefully makadto mi dito dapit sa may Talamban Puhon, dito sa may saksak aron makita sa maka-upload sa ko mga videos kung unsa na ari dito. Although nindot man gud kaayo ang saka ng nature gud noon, appreciate gid ako kay I'm a nature lover sa. So diri guys og ipang tanom-tanom Manila, tanom-tanom Manila natatag mga buhi na ni siya, nindot na siya. Apa jud sila gabi-gabi guys, maoy pero maoy pagtanom. Ay ko kasaban ka, may CCTV camera. Awa guys, ana siya yung mga motor paingon dire. Ay taas pa man gini la, sangko man gini siyang dana dito sa may Pitpos. Ay nagdidit sa dito guys, nagdagandagan, nagjogging-jogging, nagdidit, yan na po yung nag-ayos sa motor. Dari nga side. Kayo guys, hanggang sa live ko doon nakita pero nindot yun siya guys ang lugar. Kung gabi igonoro dire paminaw na ako purti naguro ning mingawa kay lagyo magda mga balay kasi lagyo dyan sila mga balay dire. So sa pagkakaroon guys, kini lang sa ang akong i-vlog kay hapon naman mauli na sa din na sa sakyanan. So sige na guys, bye-bye na, and don't forget to subscribe my YouTube channel. It's Adel Gomez, and ring the bell button so that you are updated, and keep safe everyone. God bless. Bye-bye.